So natong Ang concern. akong pangutana nga ngano man nga motuo man ta sa cross o naa naman ni siya kuno sa atong logo. Kini manggod siya ang usa sa mga issue karon ato nga simbahan kay mituo na kuno sa cross. Ning ba kuno ana nasakop na ta sa mga Roma papado para na. Okay. Dagan salamat anak Brother Glenn, no? Ano yung sa mutuo bata sa cross. Mutuo ko sa cross sa Biblia. Yan ang gingon sa Biblia bitay igsoon nga kung gusto ka musud nako pasada ang imo akong cross, di ba? Nga mutusan ko igsoon nga naay cross si Kristo. For example, dinhi sa John. Okay, tana John chapter 19 verse 17. Okay, kay nguban una magud nga hangkan ang cross iya sa Roman Catholic, ang cross is pagano. Igsoon dili sa tanang panahon nga ato nang angay ilitok Biblia ang atong isgutan, dili ang atong kaugalingon nga background. Verse 17, sa ilang gikuha si Jesus og siya milakaw og nagpastaan sa iyang kaugalingong cross. Ay nabasa ni sa Biblia. Mismo si Paul, atong tanahon si Paul, Galatians chapter 5, 6 verse 14. Galatians chapter 6 verse 14. Nayon, apan pahalayo kanako ang pagpasigarbo gawas sa krus nga atong Ginoong Hesus. Imo makita igsunwa tay mabasa dis balang kasulatan nga giatake gisaway ang cross. Wa tay mabasa nga niingon si Kristo nga kanang cross iyanas pagano. Wa tay mabasa diha. Wa tay mabasa diha nga nagingon ang apostoles kanang cross is Catholic. Wa pay Catholic igsuon sa panahon sa mga apostoles. Now, ang pagsabot nato sa cross igsuon dili nato ignon nga himuon nato na siyang literal. Gitawag na siya igsuon og visual symbol. Naamig daghang klaseng symbol na ay gitawag nato og visual symbol. Nasa gitawag nato written symbol. Nasa gitawag nato audible symbol. For example, musirbato na ganang ambulance, minsan sa kana nga tingog iya gina sa ambulance, musirbato na gani ang gitawag nato og fire truck, kana nga tingog yes fire truck. Kung makadungog ganita na igsoon, meaning emergency ka na siya. Dili ni mo pwede langanan, dili ni mo pwede babagan. So that is gitawag nato audible symbol, naghatag og mensahe. Sa gitawag usab nato og visual symbol igsoon, importante nga na sa pagpasabot sa mga kabataan nga gitawag og visual na sila'y makita. Muhata na siya aid igsoon aron kita masabot. Sa samang paagi naghatag og impormasyon ang Biblia mahitungod sa krus nga simbolo kana siya. Atong tanawon unang Korinto kapitulo 1, okay? Bersikulo 18. Okay, atong tanawon ang mao nga balaang kasulatan aron atong masabtan ang Biblia. Okay, bersikulo 18. Kay sa mga nagakalaglag ang kaasuyan sa krus mo'y usa ka binuang apan alang kanato nga ginaluwas kini mao ang gahom sa Dios. So ang cross nahimo siyang symbol. Exoding nga ni, natingala lang ko nga adunay mga grupo sa mga tao karon nga grabe gyud kayo ka-allergic sa symbolos cross. Remember, lahi ang word nga cross o lahi ang word nga crucifix. Walay babasa crucifix sa Biblia. Lahi ang word nga cross o lahi ang word nga manguros. Walay mabasa sa Biblia nga manguros ta. So ang Adventist wala maggamit og crucifix, wala sad maggamit og panguros. Pero kanang mabasa sa Biblia nga ang cross nahimo siyang simbolo, ang Adventist naghimo usab niya na nga simbolo. Now karon, kung ang cross iyas pagano, basa sa Biblia. Kung ang cross iyas yawa, basa sa Biblia. Kung dautan ang paggamit sa cross, basa sa Biblia. Kay basi unyag naghimo tag sugo nga walay mabasa sa Biblia. Kung siya gingon sa Biblia igsoon, Marcos City, kawag lamang ilang pagsimba kanako sanglit sa ilang pagpanudlo, gipakadoktrina ang kalagdaan sa tao. Daghan karon mga extreme, mga legalist nga naghimo og doktrina. Og ang ilang doktrina ngano nga mga Adventista na ama mo'y simbolo diya sa cross. Ngano di ay dautan din na. Na di sugo sa Biblia nga nagdilitan ni ana. So igsoon mao kana ang atong gipasabot sa balaan nga kasulatan. Naa ba kay follow up igsoon? Thank you na Pastor. Ang ila manggong gipasabot Pastor kay mismo kuno sa mga writings ni White is kana siya nagpasabot na ang cross no dili alang kanato. So ngano man kuno nga gibutang kuno nabutang na sa atong logo. Okay, so mutubag na ko igsoon.
Now, kung magkutlo ta og writings Mrs. White, be specific. Dili bitaw nga kana bitaw i-assume nga mao na sala. Kaya abi ninyo ang usa magud sa problema sa gitawag natong mga extreme legalist. Nagsige kutlo sa writings Mrs. White nga wa diha. Wala siya nga punto igsoon. No mo ni akong gatan-awon. Asa mabasa sa writings ni Ellen White nga sayop ang maggamit sa cross. Okay? Sa simbolo sa cross. Asa mabasa sa writings Mrs. White nga ang cross iya sa pagano. Iya siyawa. Muna akong gikaibulgan. Ganong mukutlo mag-writings Mrs. White. Unya, kung basahon ni mo writings Mrs. White, wala diha. Mo bitaw nga problema igsuon nga daghang kayo o gitawag natong mga presumption. Niya kanang mga presumption mo nay gi-assume nga naa diha pero wala diha. Mo na nga asa mas writings Mrs. White in the first place akong pabaylo ninyo ang sugo, ang writings Mrs. White dili kana sugo. Mga counsels kana siya. Kung mayroon nga sala, meaning to si sugo na siya. Kay ang definition sa sala, unang Juan 3:4, mao ang paglapas sa sugo. Now, kung si Mrs. White naghimo og sugo, asa mabasa nga si Mrs. White naghimo og sugo? Bismo gani Biblia igsoon, si Ezekiel, si Isaias, dili na tighimo og sugo. Ang 12 ka apostoles, dili na tighimo og sugo. Si Moses ang naghimo og sugo, nga gisugo sa Dios. Ubang propeta din hiwagi sugo. Labi na si Mrs. White. Na ngano matingala ko nganong nagamit tag Ellen White nga wala man agahimo og sugo si Ellen White. Mismo gani si Ellen White nag-ingon nga wala ko'y bag-o nga ganang kahayag nga gihatag. Ang kahayag nga naas Biblia mo iyang gipasabot. Uya asa mas Biblia nga ang krus daw tan. Pero kay gusto magyud mo gamit og writings ni Ellen White igsuon. Tagaan ta kaga mga balasaw ni Ellen White aron matagaan nato og husay kanang naa sa hunahuna sa uban, okay? So ang ato lang basahon ang kinilang sinulatan ni Ellen White, okay? In the first place, wa mo gitay nabasa, tanaw na to. Number 1. Testimonies Volume 1, page 525. Okay? Naa dinhi sa akong cellphone ginabutang. Arita, the Reformed dress is simple and helpful, yet there is a cross in it. Simbolo, igsoon. Daga pa din eh. God bids you become a worker with Him in His vineyard. Commence just where you are. Come to the cross and there renounce self. Mabasa na sa Testimonies Volume 2. Diyan na sa taigsoon, din sa Testimonies Volume 3. No cross, no crown. So, ginlang ko ikaw, igsoon. Inganin na lang igsoon. Na ako'y challenge sa uban. Tagai kong usa ka statement ni Ellen White na nganingon nga dautan ang simbolo sa cross. Di ka kabasa ni ana. Pero basahan ta ka, usa ka statement nimo, bayluan ko na og tagtulo ka statement. Na kay 5 ka statement, himuon ko ng 15 ka buok. Padaghanay landaan igsoon, alkansi na. Kay makapaniguro ko sa inyo igsoon, walay mabasa diya sa writings ni Ellen White nga dautan ang maggamit sa simbolo sa cross. Okay? Mauna siya nga mga punto igsoon. Napay daghan gani dinhi igsoon. Now, ang simbolo igsoon naa na gitawag natog symbols igsoon. Ato na siyang gitawag nato when in fact kung ato ning mapadako unta ako mapahatag ni sa inyo ha. Built in 1878, 1879, the Battle Creek Tabernacle had 4 spires and a cross atop the main one. Binhi nakasimba si Ellen White. Unya, diya sa Battle Creek, dako kayo na i-cross dito sa ibabaw, spires. Mo bitaw usab ang uban wingon nga nganong karon naman na. Unsay karon naman na, nga dugay ra man na, basig karon na nagtuon ang uban. So mo na igsoon, number 1 ako ibilin sa inyo ha, dili ta magpalinglaan ang uban. Number 1, mo ni asa mabasa sa Bible nga dautan ang maggamit sa simbolo sa cross. Asa mabasa sa Bible nga ang cross iyas pagano. Pero sugin lang ko kamuwa, tayo mabasa sa Bible nga adunay negative connotation ang pagkasulti ni Paul. Pero remember, na atay mabasa sa Bible nga adunay ginabadlong si Paul. Adunay ginaistorya si Paul, mahitungod niya na nga adunay di kaaway sa krus ni Kristo. O kinsa kani sila? Basig ang mga legalista, basig ang mga panatiko. Tanaan na to, Filipos Kapitulo 3, versikulo 17. Nagingon, mga igsuon panag-usa kamo sa pag-awat kanako.
ug timan-in ninyo sila nga nanaggawi sa ingon sumala sa sulundon nga inyong nadawat kanamo. Versikulo 18, kay daghan ang nagagawi mahitungod kanila. Giignan ko na kamo sa makadaghan ug nga bisan karon magaingon ako uban sa paghilak. Sincero si Paul, ha? Uban sa paghilak. Nga kinis sila nagagawi ingon nga mga kaaway sa krus ni Kristo. Kinsa kani sila? Kay kaaway ang krus ni Kristo. Unya, kay namay kaaway ang krus ni Kristo. Kinsa kani sila? Ay, siyempre, katong allergic o cross. So, kailan ko kamo igsuon, ang cross simbolo. Lahi ang word nga cross, ug lahi ang word nga crucifix. What does Biblia ang word nga crucifix? Lahi ang word nga cross, ug lahi ng pulong nga manguros. Wa na sa Biblia ang manguros. Wa gahimo ang Seventh-day Adventist niya na. Pero, bitman walay negative connotation nga. Imong babasa din sa New Testament. Bisan pag sa Old Testament, nga dautan ang cross. Ug ang cross dili na iya sa Roman Catholic. Wa pay Roman Catholic na ang cross. Mo na nga klarong istorya, wa pay Roman Catholic na ang cross. Igso ang giisgutan na dinhi sa gitawag nato og New Testament.